Hi everyone! I'm glad that you are here and I want you to know nga dili ni aksidente nga ni diri karon maminaw ka sa akong testimony kung unsa ka maayo si Lord gyud ug unsa siya katinuod sa iyang mga promises. Maybe karon struggling ka sa mga kanang hardship sa kinabuhi, maybe naa kay hardship karon sa financial kung ana ang imong kaagian. This testimony may help you to grow your faith and to trust God sa imong pagsulay nga kaagian karon. So, ako nang sugat. Last year na ami giagian sa akong bana nga pagsulay, financial problem. Nawala ang among pinaka-source sa amo ang financial, which is ang trabaho sa ako ang bana. Nawalaan og trabaho ang akong bana in unexpected way and in a very painful way na nawalaan siya kalit gyud og trabaho. So kato siya dili lang akong bana ang na-broken ato, kundi tibuok pamilya na apektahan ni. And then, kato siya nga pagsulay is nagdalagid sa amua og kabalaka, nagdalagid sa amua og kanang murag na shaken gid among faith ba. Na shaken ang among faith, especially ako, na shaken gyud ang ako ang faith. But praise God, kay sa among pagsulay diha nagpaila sa mo't si Lord sa amua kung unsa siya katinuod, kung unsa siya ka-faithful sa iyang promises. O dinha na mo nakita nga ang Ginoo tinuod gyud di ay nga kung mosalig lang gyud ka sa Ginoo, never ever gyud ka niyang i-forsake. So nawalaan ng trabaho ang akong bana and ako housewife lang man gyud ko kay nag-decide mi sa akong bana nga mag hands-on gud ko sa ako among mga anak sukad atong mag-mute with me kay kanang siya na amang siya sa gawas sa trabaho and then dili siya gusto nga isalig ang among mga anak sa lahi nga tao. That's why wala na ko nagtrabaho. I'm a nurse pero nag-housewife na dayon ko kay mas gipili na ko ang family. So mauna siya nga ang amo ang main source of income is ang iyahang job. Pagkawala sa iyang trabaho, nahugno gyud min. I mean ang amo ang pagbati nahugno gyud. So didto nga kanang wa mi kabalo asa mi manguha, wa mi kabalo kung kinsa among dagana ningon ana. But I am very grateful kay kana nga time before na siya niabot, gilig-on ako daan ni Lord. I mean kanang tinuod nga na shaken akong faith pero dili gid bitaw nang walay hope. Naagi hope nga nabilin sa ako because prepare na ko ni Lord and pa-experience na ko daan ni Lord nga naagid siya. Prior ana ang amo ang lifestyle manggod kay maulagi kanang gasalig mi ba nga naagid perminti ang trabaho ana wala gid mi nagdahom nga kanang pwede day siya mawala sa isang iglap lang ana bito sa isa ka pamilukan mawala ra siya. So ang among lifestyle is kuan sa gid mi mula agmi ingana mo gasto gid bitaw gid mi nga kay mo lagi nga gasalig mi nga naa permi ang trabaho. Then niabot katong mga time nga sige maglaa gan ana naa nagi conviction nga ginapakita sa Ginoo ba nga kanang ginabadlong na niya nga dili may magpalabi og ingon ana kay dapat kabalo mi mo gamit sa blessing nga iyang gihatag dili bitaw mi nga magpasagad na lang or magpasagad sa amo ang mga gusto, dili mi magpasagad sa amo ang mga gusto nga kung gusto na mo manglabi yaon mi, kung gusto mi na ipaliton namo inana bitaw. So disiplina gid mi sa Ginoo sa amo ang financial kay kanang sayop ang amo ang paggamit sa iyang gihatag sa amo. And this discipline ni Lord is dili ni siya ingon nga silot niya kundi gidisiplina mi sa Ginoo kay para ma-inline ang amo ang gapang buhaton sa iyahang kapubuton. So muto siya
giwala sa Ginoo ang trabaho sa akong bana. Giwala sa Ginoo ang trabaho sa akong bana, which is ang pinaka-source namo sa among income para makatuon ni. So, mauto siya prior nga nawala ang iyahang trabaho, si Lord nagpadamgo na sa ako adaan. Gibadlong na ni Lord nga kanang dili lagi may magpasagad sa amo ang lifestyle ingon ana. Nagdamgo ko nga si Lord kuno suko na kaayo sa amoa, suko na kay sa amoa kay kanang dili mi paminaw sa iyahang pagpamadlong. Naamang convictions ni Lord. Ako gay adto gaingon ako sa kumbana nga hala grabe kay hilang taog kagayan kay para mag-ingon ani inana unya dili pa gyud ta pakasimba. Ako manggod is kanang paka-feel na ko adto nga kanang si Lord pamadlong yun. Kani akong bana is nalaylo manggod ni siya sa Ginoo, nalaylo ni siya adtong 2022 and sukad ato nalaylo siya, ako gid na siyang ginapray gid na ako siya nga unta makabalik siya sa Ginoo. Ako ana na siyang istoryahan, pero ang ako ana is dili na ko gusto kontrolin ang ako ang bana kung sa iyang decision may matuman siya man gyud ang head sa family, and gusto na ko i-apply gid to ang kapubuton ni Lord niya sa iyang pulong nga wives, submit to your husband. So gid adto kung unsa ang decision bisag na ako iingon mo, suggest lang ko sa ako ang bana na and i-pray lang na ako nga unta giyahan ni Lord ang iyang mga decision. Pero kato nga time is wala palagi akong bana nakabalik kay Lord. Iyahang relasyon ba is bugnaw iyang relasyon sa Ginoo inana. Wala pa gid siya ingon nga giseryoso niya si Lord inana. So muuto nga kanang para mulihok si Lord sa kay Jeff, mulihok siya. Kinahanglan ako asawa mugtuman sa kabubuton ni Lord mo sabitar ko sa akong bana ug si Lord na din bahala nga mumove sa kinabuhi sa akong bana. So mauto ang nahitabo since yes nagsabitar na ko sa ako ang bana inana, and ni-move na dayon si Lord sa kinabuhi sa akong bana, which is ang kanang gin-break niya akong bana pinaagi sa pagwala sa iyahang trabaho. Kay si Lord manggod is kanang kwaon ni Lord ang ato ang gisaligan kay para ma-evaluate nato sa ato ang kaugalingon kung kinsa man gyud ang gauna sa ato ang kasing-kasing. Siya ba gyud ato ba yung trabaho, atong family, imo asawa, imo anak, or unsa pa diha ang gauna sa imong heart. Kay as long as si Lord ang dili mo una sa imong kasing-kasing, dili gid ma-arrange ang imong kinabuhi. So muna si Lord nga ni-move na siya sa akong bana, iyahang nakita nga dili gid siya ang gauna sa kasing-kasing sa akong bana. Gitanggal niya ang kanang gauna sa kasing-kasing ni Jeff, which is ang iyahang work, ang gauna sa iyahang heart. Gitanggal ni Lord para nga ma-put in order ang dagan sa iyahang kinabuhi, para mag-una gid si Lord sa iyahang life. So muna siya nga si Lord is i-break gud ta ni Lord sa mga butang na maudi ay ang gauna sa ato ang kasing-kasing, aron nga siya ang mahimo nga mag-una sa ato ang life. Kay kung si Lord ang mag-una nagyud sa atong life, everything kay ma-fall into its right place na gyud tayon once si Lord nagyud ang mag-una. So adto ang gibuhat ni Lord sa akong bana, gi-break niya si Jeff, ikuan niya trabaho para ma-evaluate ni Jeff nga dili daay gud si Lord ang gauna sa iyang kasing-kasing. Ug pinaagi ato katong pag-break ni Lord, pagwala sa iyang trabaho, didto nagkahinay-hinay si Jeff og sick kang Lord. Dito nagkahinay-hinay si Jeff og duol sa Ginoo, mutong way na nakapabalik sa iyaha kay Lord. And as a wife ni Jeff, nabalakas sa gid ko kay asa man mi manguha sa among pagkaon, asa man mi manguha sa among para pambayad sa kada bulan inana. So na-shaken sa gyud ang akong faith ato kay wa gyud nako damha nga mao gyud ay ang tanggalon ni Lord ang amo ang pinaka source of income. So mauto nga kanang
gapray ko sa Ginoo, nagpray ko, nagsorry gid ko kay Lord kay wala gid namo i-follow ang iyahang pagpamadlong, kay dili naman gid unta mo abot sa ing adto kung nagpatuo lang gid mi. Pero ingon sa Bible nga all things work together for good, naagi reason nga nung gagahitabo ang tanan. And ingon ako adto kay Lord, kung maumang galing ni Ginoong Dios ang mahimong way nga makabalik si Jeff sa imo, so be it. Dawato na ako, Ginoong Dios, dawato na ako nga wala siya trabaho, and Lord, ikaw ni bahala sa amo at tanan na siya. Pero bisan pa man ingon ana ni shaken gid gyapon akong faith, na agyapon gid ko yung mga kabalaka. Labaw na nga niabot ang among mga monthly bills, in ana unya pila na lang ang sulod sa among ATM. Ang akong bana nang-apply siya og trabaho sa Manila, dagan kay siya gi-applyan, pero gisulayan gid niya mga apply, and then naagid gyapoy pride sa iyang heart nga makasulod ra bitaw siya trabaho, kay 15 years na gud siya sa iyang trabaho. So iyang pagtuis dali ra siya makasulod. Pero once kung si Lord gud ang mo break bitaw sa tawo, once kung si Lord gud ang molihok sa tawo, iyahagid ng buhaton ang tanan aron lang gid makabalik ang tao sa iyaha. So ang gibuhat ni Lord, gi-close gid niya ang tanang doors para sa ako ang bana. Tanang gi-applyan sa akong bana, walay vacant, tanan wala. Unya gipadamgo ko sa Ginoo ato matan na akong bana sa Manila, ako na dinhi. Gipadamgo ko sa Ginoo nga bisang asa makapaingon akong bana, moabot na lang din ang punto nga kapuyan siya, wa gid siya makita nga trabaho. So niabot gid tong panahon na tinuod gid nga gikapoy na gid akong bana, gikapoy na akong bana og pang-apply, kay wala gid vacant, wala gid para sa iya. So naagi mga butang na dili nato masabtan, bisag unsaon nato og paniguro, murag gid bitag walay pag-asa, murag bitag labo na inana. Pero no, wala gid tay laing mabuhat kun dili move forward, go on, and trust that God is working. Kay tinuod gid na agad sa Lord. So pasalamat gid ko kaayo ato nga time pod kay si Lord is gipakita gid siya nga sa amo ang naa siya. Sa ako ang dream, sige ko na ipa damgo nga ingani ang mahitabo, ingon ana para to cheer me up nga para dili ko mawalaan og paglaom, and kanang nagpadayon gid gyapon ko og seek sa iya, dili ko mawala og pagtuo sa iya, nang pasalamat jud ko kay Lord na naa siya, kay kung wala pa bitaw, wa pa ko kaila kay Lord, wala pa si Lord sa amoa, siguro na depressed na gid ang akong bana. And siguro, sige na mig-away, kaya tungod wala siya trabaho. Pero praise God yun, kay gihan ay nagyud ni Lord ang tanan. Sige, padamgo si Lord para ipaabot sa amoa ang mensahe niya. Kini, giplano na din niya. Plano na gid ni sa Ginoo. Kay maugid ni ang pamaagi nga maluwas ang akong bana, nga makabalik ang akong bana sa ilaha. And praise God, tinuod yun. Maugid ni ang nahimong rason, maugid ni ang nahimong way nga nakabalik ang akong bana kay Lord. Praise God. And karon, grabe ang testimony sa akong bana, grabe ang testimony sa akong bana kung unsa ang gibuhat ni Lord sa ilaha. Praise God jud kaayo, ug siya naging mag-share ana ang testimony kay para mas powerful. So mauto no sa amo ang naagian nga nabala kami nga asa na lagi ni manguha, nato one time nga kanang pagkabalo namo nga as in giwala ni gid siya sa trabaho sa iyang kumpanya, nga pagkabalo na sa reason nga giwala dahil siya sa kumpanya tungod kanag gidautan lang siya sa gipasangin lang siya sa sala nga wala niya buhata ing ana, and then kanang wala na nila gipaminaw ang side sa ako ang bana, dito na nila gi-conclude nga ipapahawa na siya after 15 years sa iyang pagserbisyo. Ing adto lang dayon nasakitan gid mi, labo ni gid akong bana, nasakitan gid, and as a wife nasakitan sa jud ko. So mo to nga nihilak gid ko sa Ginoo, nihilak gid ko nga Lord unsaon na lang gid ni, kay
murag close door man gyud tanan, murag wala gyud ba, murag gisaradaan gyud mi ni Lord tanan ana. So ga-approach na among monthly bills dito na balakan ako, Lord unsaon naman namo ni ubayad mao na mo mga bills, unsaon ahan man mi manguha. Naagi ito ka isa nga niingon ko nga, Lord mao na lang gyud ang bilin sa among ATM, ang bilin sa among ATM is good for 1 month na lang gyud. Ingon ko, Lord kanang asa man mi karon manguha ni after kung mahurot na ni ang sulod sa among ATM, Lord aha naman dayon mi. Naghilak yun ko ato sa Ginoo, niingon na gani ko ato kay Lord nga, Lord kanang kung dili gud mi nimo abrihan og oportunidad karon, Lord kung mahurot na sa gud ni ang sulod sa amo ang ATM, Lord kung kabubuton nimo nga kuhaon na mi anak ko, okay Lord dawato na ako nga dinhi ra gid ni taman kay niingon man pud si Lord sa amo naman toy one time na ingon si Lord nga dili gid mi mangutang na ay gigamit si Lord na pastor nga nag-preach nga ingon siya nga si Lord dili gid gusto si Lord nga mangutang ta kay mangutang ang tao kay ang tao slave manggod siya sa iyang giutangan. Di ba tinuod nga kung naa kay gautangan nga tao gakahimo ka na niyag slave kay gakaikog ka kung dili nimo siya mabayaran. Yana ba murag naa gid kay utang kabubuton sa tao nga imong giutangan. Muna nga dito ko naka-learn nga ang gusto ni Lord is mo rely lang gid ta totally sa iya mga plano kanang grabe gid nga pagsalig bitaw nga kana bitong dili na to ma-imagine nga biun sa man pag-provide sa Ginoo nga wala ni trabaho inana unsaon pag-provide ni Lord kung di pod mi manghulam sa uban, unsaon pag-provide ni Lord kung aaman mi manguha ana ang gusto ni Lord kana bitong murag dili bitaw nimo ma-imagine ang iyang ways. Gusto ni Lord nga inana nga pagsalig nga imong pagsalig is makabuhat gid si Lord og mga imposible muna ang gusto ni Lord. So mautos siya nga kanang busa dito ko nakatuon nga si Lord dili daw kuno siya gusto lagi anang mangutang ang tao. So among gibuhat adto sa kumbana wala gid mi nangutang, amo gyud gitistingan nga mosalig tibuok namong kinabuhi isalig namo diha sa Ginoo kung unsa among ugma isalig namo sa among Ginoo kung mahurot namong ATM mosalig mi nga ang Ginoo nay buhaton. Unya mutong katong time nga niingon ko nga Lord kung kanang imo na yung kahubuton Lord nga kuhaon mi after mahurot ni ang sulod sa among ATM, okay Lord, okay dawato na ako nga Audrey na lang gid ni taman kung apil ako mga anak ni nung Diyos kung kaon namin ni mo tibok pamilya kaya wa naman gid ni makaon, okay Lord dawato na ako dawato na mo. Unya dayon kana gyud nga moment ka nagpray ko ana sa Ginoo nga kana itang gidawat nako sa tibok lang kasing-kasing ngayong kabubuton kung unsa among sitwasyon karon gidawat gid nako sa tibok lang kasing-kasing nga kanang walay pagbabutbut walay mga pagmahay sa Ginoo gidawat nako bitaw din gisalig na nako ang kinabuhi didto gidayon didto din ako nadunggan nga miingon gid si Lord sa ako dili mahurot ang inyong panudlanan. Nihilak gid ko kay as in strong kaayo ang voice ni Lord, loud kaayo ang voice nga niingon gid siya sa ako ang heart, niingon ni speak gid siya nga dili mahurot ang inyong panudlanan. So nihilak gid ko ato ug ipadumdum gid ko ni Lord sa verse nga naa sa 1 Kings akong i-flash diri sa screen nga naay widow woman ni adtuan ni Elijah kanang prophet ni Lord si Elijah yang giadtuan didto and niingon si Elijah prophet Elijah adtong widowed woman nga kanang pwede ba siya magpaluto og pan ana dayon niingon dayon to ang widowed woman nga last na lang ang flour og oil ug pag mahurot na ni ang flour og oil namo muhulat na lang mis akong anak mamamatay na ni kay wala na daw sila pagkaon. So, ingon dayon ni Prophet Elijah, kay miingon man si Lord ng Prophet Elijah, nga kung muobey to ang kanang babae, ang widowed woman sa giingon ni Elijah, nga lutuan siya pan, dili gid mahurot ang ilahang ang iyahang
oil og flour dili gid mahurot. So mao to ang gibuhat sa widowed woman, niingon siya nga lutuan, okay sige lutuan niya to si Prophet Elijah og pan. Then kaniingon man si Prophet Elijah, pagluto na dito og pan hatagi una ako ay dayon ka magluto sa inyohang panpod sa imong anak ug pagkaon kamo. Kay miingon ang Ginoo nga dili mahurot ang inyohang panudlanan. Mao to nagluto ang niobey ang widowed woman. Nagluto siya og pan para kay Elijah ug nagluto po dayon siya para sa iyang anak og pan. Ginangaon sila ug tinuod gyud nga wala gyud nahurot ang panudlan, ang iyang flour ug ang iyang oil. Ug nakakaon gyud sila gyud hantod sa hantod nakakaon gyud. So mao to siya ang gihatag nga verse ako sa Ginoo. And tinuod gyud ang amuang ATM na good for 1 month. Pila na kabulan karon 7 months na sukad na walay trabaho kung bana. Ang sulod sa among ATM halos di makulangan. Nga abi na mo og good for 1 month lang. Good for 1 month lang to niyan at tingala mi nga nganong dili man makulangan among ATM. Unya ang among mga bills, monthly bills kang bayaran. Ihanap ito, wala kabulon sige ginubuhat sa Ginoo, wala mi kabulon giunsa man ni Lord ana. Kay tinuod nami gym, mga amo ang gym, fitness gym is 50 lang amo adlaw ani, and for 50 ang bulon niya gamay ra gyud sad ang ga-gym din. Gamay ra gyud. Sukad man ni sa 2019 among gym ana nakita gyud namo ang dagan ani nga pila ra ang gym usahay duha ra sa isa ka bulan, duha ra ang gabinulan, then pila ra ang ga session ana, then dili gid siya makabuhi. Igo ra gani na namo gipang sweldo sa among helper sa una, and namo ra bitag ang sa isa ka bulan kay murag pakakita ra mi og mga 1,000 kapin ana, or kuan ni 3,000 ana. Muna gid na siya makita unya busa nga kanang na kuanan gid kay mi ba naguol gid kay mi pagkawala sa trabaho sa kumbana kay di man gid na mo masaligan ang gym, di man gid na makabuhi sa amoa. Pero sa moment gid na surrender ni sa moment nga niingon gid si Lord nga dili mahurot ang inyong panudlanan. Tingala gid din ko pagka other day daghan na nag-enroll sa among gym, daghan gipang tud-an si Lord dinhi nga mang gym sa amoa. Unya tingala mi nga daghan na ang nag-monthly nakuratan gyud mi nga pila ka tuig among experience, pila ra gyud ang gym unya dito nang pagid karon nga walay trabaho kumbana. Daghan gipang paanhi sa Lord, wala mga dili na gani ni kaila adto bag-ulang bag-ulang sa gid sila mo ana gid ang mga nag-gym nga nadi gym diri mo ana gid sila ba nga puri bitog aya pag nila nakita ang gym ana ba ana adi ay kanos alam ni mo ana sa unya mong enroll gid sila unya gigamit gyud ni Lord ang amo ang gym para ma-providean is among panginahanglanon. Tingala na lang gyud mi ay nga kanang makabayad na mis among kuryente gyud is moabot kita 5,000 kapin, 4,000 di rin na modula ang among kuryente, 4,000 to 5,000 kapin di rin na among kuryente. So muto tingala mi nga pakabayad na mi sa among kuryente, napagid mi credit card, pagapayad mi sa among credit card, anya kanang pakabayad pa mi sa uban, napagid mga gapang bayaran bitaw. Then tingala gid mi giun sa abot yun sa gid ni Lord og bayad pasigo niya ang kanang gipasigo ni Lord ang mga kinitaan sa gym. Abot yun sa niya unya niingon pa dayon si niingon pa rin sa Lord sa amo nga dili daw namo ihapon kung pila ang mabilin sa amo ang kwarta. Ingon si Lord nga ayaw ninyo ihapa. Ginpadumdum din ko ni Lord adtong nahitabo kang King David sa Kings yapon to siya, Kings Butter Chronicles, basta na siya giingon kang King David diri sa Bible dili niya ihapon ang iha mga sundalo. Kay kung ihapon ni David ang iyang mga sundalo, basin magsalig si David ba nga daghan iyang mga sundalo, daghan ang mga tao dito dili ihapon ang iyang mga tao. Kay basin magsalig siya sa kadaghan sa iyang mga tao, din dili na siya mosalig kay Lord. So mauto nga ingon si Lord nga ayaw ihap, so wa gyud na mo giihap ang bilin sa among kwarta. Okay sige na mayad mi sa among mga monthly bills, nag grocery mi, para sa among mga panginahanglanon.
nya wala gid mi kita mo ihapa bisag gusto na gid nako ihapon pila na lang bilin, pero grabe si Lord. Iyag yung giset among heart ni Jeff na dili ihapon, so agad na mi ihapa. Then dito ni kubig gid mi kay Lord nga dili ihapon, dayon mo din na siyang kikita bunga every month si Lord ga supply. Then kanang kung mamingaw among gym, naatoy time nga namingaw ang gym, gamay lang na gym, so medyo nalungkoy la Lord, ko la Lord, gamay na lang ang gym sa among pero may gani gyud kinaagid ang Holy Spirit gipa-remind ay na keep the faith, tuuhi ang mga promises ni Lord. Busa yun ay na-realize na ko, importante yun kaya nga mabasa ang tao ang Bible. Importante yun kaya nga ang tao yun is ilhon yun niya ang Ginoo, kay in times of struggles wala yun tayo laing kuptan kundili ang mga promises sa Ginoo. Kung wasad ka nakabalo kung unsa ang mga promises sa Ginoo, kadi ka gabasahan ang Bible na kung moabot yun ka sa panahon sa pagsulay, diha yun mahugno yun ka, kay ang mga hope nga imuhang gakuptan mga false, dili tinuod, dili gikan sa Ginoo. Busa moabot gyud ang panahon nga mahugno gyud ka kung masettle man gani gyapon ang imong problema, pero dili tungod sa promises ni Lord nga iyahang ingon sa Bible, dili gyud gyapon peaceful ang imong kasing-kasing. Dili kay kana po dayon ang imong settlement, pag-set kanang masettle ang imong problema is pang temporary lang siya, dili gyud siya ingon nga kanang sitwasyon is kanang nahuman na bitaw ka nga joyful nga peaceful, dili ay kanang temporary lang, gyapon na ang imuhang kanang kalinaw nga mabati kung malagpasan na nimo na siya nga kuan nga pagsulay, kung dili promises ni Lord ang imuhang gikuptan. So mo na siya nga kinahanglan gid kaayo nga makailag gid ta sa Ginoo, makabalog gid ta sa mga promises. Gina-encourage gid na ako mong tanan nga magbasa gid og Bible, kay ngano ang atong kinabuhi gyud is ni gyud diri ni gyud sa Bible bitaw ang mga katubagan nga para makalagpas gid ta, malampasan gid nato ang tanang pagsulay sa atong kinabuhi. Kinahanglan gid nga mabalaan nato ang mga pulong sa nag-create sa atoa, kay ma-apply gud na, moabot yun na sa atong kinabuhi na ma-apply gud nato na kung unsa ang giingon sa Ginoo. So mauto siya tingala mi adto nga kanang na-supply na gud mi every month. Unya katulaging time nga nahinay na ang among gym, si Lord nagamit na sa glaing way nga madugangan na pod ang sulod sa amo ang ATM. Unya natin tingala gid ang husband nga kanang dili gid mo ubos sa 30,000 ang iyahang sulod sa iyang ATM, gadugangan na dayon ni Lord, and dugangan na dayon niya mo gid ang kabantayan hantod karon nga ang iyang gitago-tago nga kwarta wala pa gid matandog, pila na kabulan. Gabi ka maayo ang Ginoo. Napagid tayo one time nga niingon ko kay Lord nga, Lord, niingon bitaw si Pastor Bong, Lord, ingon siya, Lord, ing ani ko dapat mangayo sa imo. Kay ingon man gud to ang pastor nga kanang pag naa kay kinahanglan, ing ani nimo pagpangayo kay Lord, ilista nimo tanan nimo ang kanang kuan, imo panginahanglan, ilista nimo bibayad sa kuryente, mao ni siya pang tubil, pang unsa ba pang grocery ninyo, unsa imong mga bayro nun, unsa mga kinahanglan. Unya igna din si Lord nga, Lord, iadto na kay Lord, i-present na kay Lord nga, Lord, muni akong bayro nun, Lord, muni Lord gad ang kinahanglan nimo bayaran. Kung ako nang gi-apply, ako nang gisulat, akong giing ko, Lord, muni ang kinahanglan ng bayaran ka na bulan, ikaw ba mo provide ani God. So mo akong buhat, akong gi-represent sa iya ha. Grabe ka, amazing Ginoo, tanan gibayaran ni Lord. Tanan gibayaran ni Lord, tanan gid niya gi-provide. Nga napagud kay isa ko, ana na din ko mangayo sa Ginoo. Ning ko, Lord, wala na mi pangtubil kay kahurot na gid ang tubil sa kanan, Lord, wala na mi pangtubil God. Pagtubil sa sunod semana, unsa na lang among ihatod-hatod sa mga bata, Lord, pag eskwela wala na mi pangtubil. Please Lord, mangayo ko upang tubil God. Then sulod mo provide og pangtubil anak nga semana.
mo-provide si Lord upang tugol ni provide siya. Grabe si Lord. Anya, ingana na ko karon Lord mo ni among panginahanglanon ag grabe ang Ginoo ihatag gyud niya. Basta gyud bitaw nga ang imong kasing-kasing is si Lord gyud bitaw kanang gusto gyud bitaw nimo kung mabalaan kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, then imong heart is willing sa gyud nga mo-submitar sa iyang gusto, magpaubos lang gyud ta kanunay nga kana bitaw willing ta magpabago sa Ginoo. Ihana grabe ang Ginoo kay naa gyud siya kanunay dayon. Dinha dayon nga makita di nato ma-realize nga gina-arrange di ni Lord ang ako ang kinabuhi. Busa di ay ko nangagig ingon ani kay para di ay nga ma-arrange ang dagan sa akong kinabuhi. And then para sa gyud di ay nga mailhan nato nga siya gyud di ay ang source sa tanan. So dito gipailan ni Lord sa amo, gipailan ni Lord ang iyang kaugalingon sa akong bana. Kaya ang akong bana man lagi na sa ngalan niya siya ang padre di pamilya, na anod siya nga gusto gid siya nga siya mo provide. Unya kanang gikuhaan naman lagi siya sa Ginoo ug kanang trabaho. Gusto day siya gikuhaan og trabaho kay para ma-realize niya nga dili siya ang ga-provide kun dili si Lord. Sa panahon na wala na gid choice ang akong bana kay sarado man gid ang tanang opportunity para sa iya, didto siya ni surrender sa Ginoo. Naingan siya nga okay Lord, testingan nako nga ikaw mo provide. Usalig ko nga ikaw mo provide. So kad adto pag-ingon niya, didto na nakita niya ng sunod-sunod niya ang Ginoo ni provide gyud. Kasudlan ang ATM na ay mga naigapang bayad sa iya nga di mi paningil kay na may mga utangan sa amo wala mi di mi paningil wala mi naningil wala gyud pasag kung naglisod mi tinuod naglisod mi financially pero wa gyud mi nakadumdum nga naa di mga nangutang sa amo kalit lang nga na ay mga nanulod sa ATM ingon ana unya grabe gyud ka amazing ang Ginoo gyud sukad wala gyud mi pasagdi wala gyud mi gipasagdi and then niingon gyud ko sad sa Ginoo nga Lord tinuod gyud ang imong giingon nga wala gyud kay anak nga magpakalimos sa dalan so wala gyud nahitabo sa amoa nga nahutdan mig pagkaon wala and dito sa nako na realize si Lord is kanang kung disiplinahon ka ni Lord sa mga financial ang ihatag ni Lord sa imo nga is sigo lang yun kung unsa lang gyud ang needed unya karon grabe gid ang mga lessons na mo ang na-learn. Be contented gid ay ka kung unsay naa sa imuha sukad sa ingana ang hitabo sa amuha ka-appreciate na namo kung unsa ang naa sa amuha ka-appreciate namo bisag mga gagmay nga butang ka-appreciate namo kapasalamat na gid mo sa Ginoo Lord salamat kaayo na nami ingani karon salamat pasalamat sa Dios ko sa Ginoo nga bisag ingon ana bitaw ang nahitabo sa amuan ang ubang pamilya ani magkaaway-away na biyaan na ang bana kay walay trabaho aburido na ang dagan sa ilahang relasyon ana pero pasalamat ko sa Ginoo kay bisag ingani nahitabo wala mi nag-away sa akong bana about sa kwarta wala mi nag-away tungod kay wala siya trabaho wala gid mi nag-away kundi ang among panag-uban sa among bana kay nalig-on pagid ay nalig-on siya. So mao niya amo nangatun-an sa amo ang season ani nga kanang season sa among life. Be contented. Dapat makontento gid ay ka kung unsay naa sa imuha. Ayaw gyud og kana bitaw kanang kasuya sa uban. Ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa uban kay para nga dili bitaw ka maka-feel og kulang kay diha man gud ta makabati og kulang kung atong galantawon ang blessing sa uban kung atong galantawon kung unsay naa sa uban diha ta maka-feel og kulang kay atong gi-compare ato ang self busa nga be contented kung unsay naa ta kay kung unsay naa ta karon muna siya ang kanang mura na siya ang atong panginahanglanon ug muna siya ang gi-provide ni Lord sa ato so muna siya dapat makontento gid ta kung unsay naa ta ug dili gid ta masuya sa uban kay ang Ginoo maayo gyud ug dili gid kulang ang Ginoo sa ato ang supply so
So ikaduha is be grateful good kung unsay naa sa imuha. Be grateful kung unsay naa sa imuha. Count your blessings ingon anak kay gisulayan gid na ako ay count your blessings. Gisulat gid na ako kung unsa ang mga blessing nga gihatag ni Lord sa amuha ani. Ug grabe nakaingon jud ko nga Lord daghan man day kagihatag Lord ba grabe daghan man day gibuhat sa amuha. Dito gid nga na-amaze ko sa Ginoo kay muna ang iyang gipangbuhat sa amuha nga wala gid ay niya pasagdi. Then nakaingon ko unsa pa may reason nganong masuya man ko sa uban nga ang Ginoo palangga man kainan niya ang Ginoo ingani man day ang gibuhat sa amuha. So no, kung i-count lang gid nato ang ato ang blessings, as in ang kalipay ug kalinaw na agid kanunay sa atong kasing-kasing. And the third lesson nga among na tun-an is ayaw gid og kabalaka sa mga butang, ayaw kabalaka kung sa ugma. Mutong ingon ni Lord sa iyahang pulo nga, do not worry. Therefore I tell you, do not worry about what you will wear, what will you eat, what will you drink. Kay isupply gid na ni Lord ang atong panginahanglanon. Ang mga langgam manggani nga walay gaalima sa ilaha, ginapakaon manggani sa Ginoo. Di ba kita pa kaha nga tawo, ang Ginoo mo provide yun. So mugid na siya ang isa sa among dalan kay tinuod gid na ang Ginoo mo provide yun. And then always praise God in every season sa ato ang life. Always praise God yun. Unsa pa na nga season, pain, happy ka, nakasain pain ka, unsa nga season ang naa sa imo karon, always praise God, always thank Him. Di kana gid ang makaluwas sa imuha. Kana ang Ginoo ra gyud makaluwas sa imuha. Ayaw og kana bitong padala sa imong emosyon kay atong Ginoo buhi. Dili mo iyang kamot, dili siya buta para di niya makita kung ano sa ato panginahanglanon, para dili niya makita o ma-comfort ang ato mga pagbati, kundi ato ang pasalamatan ang Ginoo sa tanang gakahitabo sa ato ang tanan nga ay rason. And sa panahon nga naata sa painful season, ang pinakamaayo nga buhaton ang mudot-dot yun sa Ginoo. Kaya ang atong kaluwasan yun, ang ato ang kaluwasan para makasugakod taan nga season na agad sa mga kamot sa Ginoo. And there is no other solution, ang pagpaduol lang yun sa Ginoo. And then isa po niya amo ang tun-an is honor God in your wealth. Muna nga i-honor gid nato ang Ginoo sa kung unsay naata sa amoa, gina-honor sukad aging nahitabo sa amoa, gina-honor gid namo ang Ginoo kung bisag unsa kagamay ang moabot sa amoa nga kwarta. Amo gid nang ibalik kay Lord ang para sa iya nga lipay among kasing-kasing nga naay kalinaw among kasing-kasing kay nakita gid namo ani nga among season nga ang Ginoo gyud ang nag-provide, nga dili ay kinahanglan haguan para gyud nga makuha nimo ang blessing sa Ginoo kay kung ang imong kasing-kasing naa na gyud in line na gyud sa kabubuton sa Ginoo, ang blessing ang mugukod sa imuha. Ang blessing kalit lang na siya moabot sa imuha, right in front of you, naa naman dayon na basta lang gid nga unahon gid nimo ang Ginoo, unahon nimo nga inline imong kasing-kasing kay Lord ba, kay naa man gid tay makinaiya nga ato agud ba nga kanang di mo gid sa gadawat sa mga pamadlong sa Ginoo nga na bitaw. Pero kung magpaubos lang gid sa atong kaugalingon, ang panalangin sa Ginoo dili di ay kinahanglan niya gukdo nato, kay ang ato dayon dapat gukdo kung kinsa ang gahatag sa panalangin. Si Lord gid ay ang dapat natong gukdon, siya gid ang dapat natong duulan, kay ang iyang panalangin mo sundod na lang dayon na siya. Mugid na iyon sa Bible na dili dayon na siya ang iya dayang blessing, dili dayon na siya gahaguan og ayo, kay kusa na lang na siya na ihatag sa Ginoo kung ang imong kasing-kasing na inline na gid sa kabubuton ni Lord, kung imong kasing-kasing siya na gid ang gauna. And amo pong natunan is total dependence gid sa Ginoo. Ba nga si Lord gid kaning nahitabo sa mga karon, tanan namong kanang lihok amo na yung ginadepend sa Ginoo.
tanan namon desisyon si Lord na gid gahulat gid mi sa tubag sa Ginoo ay namo buhaton ang mga desisyon namo kay natoy kaisa nga kanang kuan unta ni sa akong bana nagsabot mi nga nag-ingon siya nga magnegosyo dami na unta mi negosyo nga sudlan kani nga season na ha nga wala siya trabaho nakatagaan man mi sa Ginoo og kwarta inana din paghatag ni Lord og money nag-ingon ko Lord ingon jud mi Lord para asa ni kwarta ha kani I pray God giyahan ni nimo sa paggamit ni ini inana so muto nga kami sa kumbana is naani kanang kuan nga magtukod kami negosyo kay mo lagi nga basig dugay-dugay pagid siya makasakay ana pero katungal siya nga among plano nga itukod diampo sa gid namo sa Ginoo so muto nga nang-pray sa gid namo sa Ginoo Lord unsa kabubuton ba nimo nga motukod ni ani Ginoong Dios kay Lord ang kabalubya ka Ginoo nga wala pay trabaho si Jeff kabalubya ka Lord nga kaning amo ang kwarta is dili ni siya perminaa mura sa gid ni among kwarta Lord so unsa man Lord worth it ba nga isugal diha ang among kwarta o dili ug nitubag gid ang Ginoo ngayon gid si Lord nga dili to pwede nga negosyo dili to niya ipalambo dili to niya kabubuton so muto ni follow mi kay Lord wala mi sulod ato nga negosyo so si Lord motubag gid si Lord kay buhi man gud jadi lang gid nato siya kakakita pero ang tuloy buhi gid siya ay buhi gid ang Ginoong Dios busa nga wala gyud matago sa iyaha wala gyud matago busa nga kanang kung busa bitaw na mga pagbadlong kay ang Bible mamadlong gid ni siya ay pero kinahanglan na gid nga atong kasing-kasing andam gid sa pagpamadlong sa Ginoo okay kitang tanan gid tawo natipas gid tas dalan kitang tanan gid natipas gid ta busa wala gid tawo nga gipanganak masakto na dayon ang iyang heart is na-enjoy na kay Lord wala tanan yung tao natipas sa dalan busa na siya nga naay Bible to guide us kung unsa di ang makabubuton ni Lord sa atong kinabuhi to hear kung unsa ang kabubuton sa atong creator sa iyang mga creation so muna no na siya importante gid kaayo ang pagbasa og Bible importante kay nga ila-ilahon ang Ginoo importante kay nga isik gyud siya yung atong kinabuhi is naagrag gyud sa Ginoo and lastly among natun-an is everything has a reason naagi rason ang tanan ginahatag ni Lord ang mga pagsulay gina-allow ni Lord ang mga pagsulay aron makadumdum ta sa iyaha aron nga evaluate nato ang atong kaugalingon kung kinsa man gud ang gauna dinhi sa atong kasing-kasing basin mong gud nga ang atoa din kasing-kasing is puro lang kita ang makaayo sa atoa ang makaayo sa kanibit atong mga gusto ana niya dili di ay ito siya kabubuton sa Ginoo busa gina-allow ni Lord nga gubaon ang atong mga plano kay ang atong mga plano mo ay makaguba sa atoa busa na nga ang tanan na ay rason o once gani gyud nga ang Ginoo gani gusto gyud ka ni Lord nga kanang bag-uhon buhaton gyud sa Ginoo ang tanan aron mabag-o ka ma-arrange imong life aron mailid ka ni Lord sa iyahang way sa iyahang mga plano and mo lang gid sa diya mo natun-an nga dili tanang painful experience dili tanang mga sakit is makadaot sa imuha ang uban mauna dahil siya ang mahimong doorway nga ilid ka ni Lord dito sa door kung asa naa siya kung asa tuwa dito ang mga plano ni Lord na para sa imuha so mora to siya maayo gid kaayo ang Ginoo hinaot nga maka-learn mo hinaot nga mo-grow ang inyong faith kay Lord kay ang Ginoo tinuod gid siya maayo gid kaayo ang Ginoo maayo gid kay siya sa matanan og ang Ginoo is nagahulat gid siya sa tanang tawo nga mobalik sa iyaha kay mo to akong giingon ganina ang tanan ni simang ang tanan nawala sa dalan busa bitaw nga kinahanglan isang yaw ang iyahang pulong kay aron daghan ang makabalik sa iyaha salamat kaayo sa inyong pagtan-aw and sa sunod na pod na video uban na pod na ako mga testimonies ang ako ang i-share salamat kaayo bye shalom
at sasambahin ka sa